Tungod sa way hunong nga pag-uwan, ubay-ubay nga mga dapit sa Eastern Visayas ang gibahaan. Ani ang report. Halapad nga pagbaha nasinati sa lungsod sa Jipapad, Arteche, Oras, Dolores, Maslog ug Can-avid sa Eastern Samar. Kini nunot sa dul-an upat ka adlaw nga walay hunong nga pag-uwan nga mugna sa shear line. Basi sa bulletin nga gipagawas sa NDRRMO, anaa sa red rainfall alert ang tibuok probinsya. Gikan sila ang klase ug trabaho sa mga naisgutang dapit. Matod ni Ivy Kilario Caspe, MDRRMO sa Can-avid, moabot sa 15 ka mga barangay ang gibahaan ug anaa sa dul-an 900 ka mga pamilya ang apektado. Sa lungsod sa Jipapad, anaa sa 13 ka mga barangay ang gibahaan diin 2,800 ka mga pamilya ang apektado, matod ni Mayor Benjamin Ver. Sub-sub gihapon ang monitoring sa lokal nga kagamhanan sa mga lugar nga apektado. Matod sa mayor nga ang baha karong adlaw ang ikalima nga higayon nga nasinati na sa Jipapad. Sa lungsod sa Maslog, Eastern Samar, nasinati ang kusog nga pagbunok sa uwan sukad kagabii ug kinimatod pa ang hinungdan nga misaka ang tubig baha sukad kaganihang buntag. Lakip sa nakasinati og pagbaha ang mga lugar sa Northern Samar. Ug tungod sa halapad nga pagbaha, mipagawas og kamanduan si Governor Edwin Ongchuan nga nagkansela sa mga klase sa probinsya karong adlaw. Gikanselar usab ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ang klase sa pampubliko o pribadong tunghaan karong adlawng Lunes. Hangtod alas 12 lang usab sa udto ang trabaho sa syudad. Kini aron matagad sa mga residente ang ilang kabtangan nga apektado sa pagbaha. Giisa sa OCD8 ang Blue Alert sa Eastern Visayas. Matod sa tigpamaba sa OCD8 shear sizes, ang mga baha nga natala ang labing lawom nga mga dapit nga miabot sa 1 meter. Padayon pa ang pagkulit sa mga taho gikan sa ubang mga apektadong lugar sa Region 8, lakip na kung pila ka mga barangay ug pamilya ang naapektuhan. Wala rin natala nga mga casualties. Din namin, lagi po naming sinasabi tuwing may mga ganito po tayong mga na-experience na weather systems na kung maaari po ay makinig po tayo sa mga paalala ng mga local authorities po natin, lalo na po kung kailangan natin na mag-preemptive evacuation. Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga base sa ilang monitoring sa satellite o radar, labing naapektuhan sa kusog ng mga pag-uwan nunod sa shear line ang Eastern Visayas. Sukad alas 8 sa buntag kagahapon, Pebrero 9, hangtod kaganihang alas 8 sa buntag, nakatala ang Tacloban City og 171.3 mm kun 856,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan sa dapit. Gisundan kini sa Catbalogan City, Samar nga mitala og 129.9 mm, Borongan City nga miabot sa 125.0 mm, 99.8 mm sa Baybay Leyte ug 60.7 mm sa Giwan, Eastern Samar. Gani nagpadayon pa ang pagbunok sa uwan karong adlaw sa Eastern Visayas. Miluwat na usab ang Pag-asa Visayas og red heavy rainfall warning ganihang alas 11 sa buntag ug epektibo kini hangtod kaganihang alas 2 sa hapon. Kapag red heavy rainfall warning, kini ang more than 30 millimeters amount of rainfall. So that is serious flooding or landslide is expected. So dapat pag red heavy rainfall warning, ilagay na sa mga identified na mga highly vulnerable areas sa baha o landslides, naka-evacuate or nanay actions or evacuation na dapat. Hinuon matod sa Pag-asa, maarang-arang na ang dagan sa panahon nga masinati sa Central ug Eastern Visayas sugod ugma. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.